Agoy, ngilngigas dila badiuing, ngilngiga mo na nila badiuing mo ni mo dapat sa tinggil badi. Agoy, di gimay ang baji na badi. Allah, grabe yung giti ko eh. Sabay biyahe na yun nga. Murag kong 2,000, isa kahari lang ko, pete na 500 ba din, no? Karat sa dahon na to ni Bade, kanis bayot kumadbaran, kinaugan po ni Bade, pete na sad. Wanay pa sa iloon na to ni Bade, wanay pa sa loon, kanirat sa dahon na po ni Kapila to si Madam, nga nagpapili pagkakapitan sa barangay Buklad Bade, pangayuan po na to ni Tabang Bade, kay Tabang na to sa mga kabus Bade, ay di po na ni Dalo, puti po kasing-kasing, suportahan na to ni Bade, sukan ni po Bade, kay nagpapili pagkakagawad sa barangay Kabaywa Bade, mga iputang tabang ni Bade, kay itabang ko na to sa mga kabus, nga wanay matulugan, wanay makaon, trapan na balay Bade, gawas na sa tinay sa 500 Bade, piti na sa, no, nagsugod na kung tabang ni si mga kabus Bade, kay pati naging luya ni si Luloy Bade, masigasan na lang gini siya Bade, so kani Bade, si Siyo Bade, sus na itumur sa mata niya Bade, di nakakita Bade, atong yung ison sa pungiro Bade, pati luya, Siyo, naragot, iwason na ito na kinabuha Siyo, kaya atong kinabuhi di sa kalibutan Bade, temporary lagi Bade, Bade, oy, nakasugat kong murag, inom kag tubako lo, palit itong sa Caltex ko lo, muna na ko la, GC from Panabo, shout out Bade, Pops the Fighter, tis bihana sa na to ni Pops, piti na sa, tis lumot, ana ni piti na po, gitulon na pong aso Bade, ana, Wow, lami, ang sarap. Kin Kabunigro from Bye Bye Liti, shout out Bade, tis bihana sa na to ni Bade, kay mangwarta taron Bade, kay itabang na to sa mga kabus Bade, tuwa na po, gitulon na pong aso, piti na sa, lami aoy, kana, upaw. Wala na akong mahihiling pa. Pambulbi na sa natong gamiton karon Bade, aplastaran nito no Bade, sabay on dayon na sa Bade, pak! One click, kondisyones kaya ito makina Bade, kondisyones kaya Bade, ondang aircon para ng ulo, biyaheng gwapo na sa tabade, agoy, ning gawas sa sang dila Bade, kana, agoy, ngilngigas dila Bade, ngilngiga mo na nila Bade, mo ni mo dapat sa tinggil Bade, agoy, di gimay ang baji na Bade, Allah, grabe yung giti ko eh, sabay biyahe na yun nga. Naabot na ta Bade, kay kusugay itong dagan Bade, naabot na ta diri sa Asunsyon Bade, Galira. Food trip din ta Bade, sabay ni mga player nga kapwa player na ko Bade, bayot ka badbarani ni Cagayan, krung hingoog, nga pag ma-open Bade, hot doon ginamambula Bade, na junjun man ni, nakalanggan ng baklaran, piti na sa. Ini Bade, pahari ta Bade, kay murag nakuguti ni, kita ko tao, piti na sa. Kingnan ta mo, basta nakugutin harian, lagi na, sus ni Antong na po niya akong partner Bade, gamay na po ni gutin Bade, unta, harian ni Bade. Unta, marian ni Bade, sumpaon ako Bade, sumpaon to Bade. Ayay, kaging na lagi gaya, gigulo. Gaya, gigulo ba, gigulo. Bisa katigom na ta, si ako nalay antog be, malingaw ta sa kwarta. 2,000, walop na to na Bade. Walop na to na Bade, walupo na to Bade. Ay, litsi, patigom gahi agulog yun. Nganong gahi man yung ulog yun. Nganong masupak, maging sa riglag yun. Swerte is di mano Bade, way swerte. Dali na po ta sabong Bade, nagsugod na sabong Bade. Sabay turo na yun si Kagawad. Ako 50,000 si Kagawad. Si Boss Julius, pago 150,000 si Boss Julius, may-ari na manok, gamay lang, 300,000 lang. Si Madam, 200,000. Okay, idiga din na to diri Bade. Boss, parehas, sugal imong 1.1 million boss. Sugal boss. So diri dapita Bade, up na sultada Bade. So diri Bade, agigamit na to tong pagkahapon diri Bade. Mr. Tumerico na buta Bade. Agi tumuran kong kalangga Bade. Kalangga ng baklaran Bade, kumpare na ko na Bade. Na tumuran kong 2,000, isa kahari lang ko, pete na 500 Bade. Na karat sa dahon na to ni Bade, kanis bayot kumadbaran, kinaugan po ni Bade, pete na sad. Wanay pa sa iloon na to ni Bade, wanay pa sa loon, kanirat sa dahon na po ni Kapila to si Madam, nga nagpapili pagkakapitan sa barangay Buklad Bade, pangayuan po na to ni Tabang Bade, kay Tabang na to sa mga kabus Bade, ay di po na ni Dalo, puti po kasing-kasing, suportahan na to ni Bade, piti na sad. Sukan ni po Bade, kay nagpapili pagkakagawad sa barangay Kabaywa Bade, mga iputang tabang ni Bade, kay itabang ko na to sa mga kabus, nga wanay matulugan, wanay makaon, trapan na balay Bade, gawas na sa tinay sa 500 Bade, piti na sad, nagsugod na kung tabang ni si mga kabus Bade, kay pati naging luya ni si Luloy Bade, masigasan na lang gini siya Bade. So kani Bade, si Siyo Bade, sus na itumur sa mata niya Bade, di nakakita Bade, atong yung ison sa pungiro Bade, pati luya, Siyo, naragot, iwason na ito na kinabuha Siyo, kaya atong kinabuhi di sa kalibutan Bade, temporary lagi Bade, temporary na Bade. So pagsaka na ito di sa babaw Bade, kay luoy po kayo si Ante Bade, te, mana sa gatos te, luya pa ni mo te, oy, sa payante, to, diri po dapita Bade, ate,
Uy, nagdamag ko si te. Samat na te. Akdas mo to di sa unahan ba de. Uy, nakasugat ko murag hinginom kag tuba ko lo. Palitin to sa Caltex ko lo. Muna na ko la. Nice.